May buntag tanan og happy Sabat. Salamat ta sa Ginoo nga sa tibuok semana walay nahitabo sa ato, giampingan ta sa Ginoo nakaabot ta nining lugar sa mga tanhay nga makig-usa ta sa pasalamat sa atong buhi nga Dios. Og salamat kaayo nga ang crusade nahuman gyud 12 ka gabi og nakalahutay gyud ang mga kaigsuonan dire. Og nining adlaw nga igpapahulay, malipayon ang langit tungod kay naay mga katawhan nga nagdesisyon para didto sa gitawag nga santos nga bautismo. No? Ang atong pagatun-an karon may tungod sa gibasa sa atong igsuon dire na nag-ingon og kining maayong balita mahitungod sa ginharian igawaling ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot ang katapusan. So kana nga mensahe maura na ang makatapos sa bulhaton sa tibuok kalibutan sa tanang kanasuran. Ang unsa man ang mensahe may tungos ginharian. Og nasayod ko nga kitang tanan diri gusto gyud ta moadto sa ginharian. Kinsa man diri ang dili moadto sa ginharian? Motuo ta sa dili mga kaigsunan. Ang atong kalibutan subject for destruction gyud ni siya. Ang mga mabatian nato sa balita worse pag yun na siya. Daghay mabasa na naksulti diri sa atong pinanggam pastor, Pastor Clyde Putot, nga moabot yun ang katapusan. Pero, sa dili pa ang katapusan, iwali unay ang may tungos ginharian. Ang atong topiko mao ni siya. Kining atong topic karon naghisgot yun ni gikan sa sinugdan hantos katapusan may tungod sa ginharian. Gaon sa kaimportante ang mensahe mahitungod sa ginharian. Ang word kingdom, composed na siya sa two words, king and dominion. Mao na siya gitawag nga kingdom, kay king and dominion. Mao na'y makahuman sa buluhaton. Ang maayong balita mahitungod sa ginharian. Kana nga dominion, pag-create sa kalibutan, sa creation, gihatag na niya na dominion. But pasabot subject na ay king. Ang king ana nga dominion mao si Adan. Kay ang gusto sa Ginoo kung unsa ang sistema sa iyang ginharian, gusto niya mao gyapon ang sistema sa iyang ginharian diri sa yuta. Pagtukod niya sa Eden. Mao na siya, and God said, let us make man in our image after our likeness, and let them have dominion. Gihatag sa Dios ang buluhaton kanato, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon nga sama nato, magabuhat sila sa tanan. Magduming sila sa tanan, sa isda, sa dagat, sa mga langgam sa kalangitan ug sa tanan sa tibuok nga yuta over all the earth. So mo na siya nga dominion. So pag mo na gani dominion na ay kingdom, na ay prinsipyo sa kingdom. Mo na gusto sa Ginoo nga makatunan ang prinsipyo. Muingon ganitag prinsipyo, muingon kamug yung mga sabadista mo kanang magbawal man mo sa tao og pagkaon og baboy. Wala man magbawal. Wala man may magbawal na dili ipakaon ang baboy. Prinsipyo man namo. Prinsipyo na dili na gibawalan. Lahi man ang gibawalan ka, gusto nimo pero gibawalan ka. Pero kung prinsipyo nimo, dili na nimo gusto. Imo gyud nang prinsipyo. Nakuha ninyong punto? Prinsipyo sa ginharian. Kay gihatag man ang dominion, so si Adan atong panahon na
siya ang crown king. Gusto sa Ginoo ng prinsipyo sa langit, maprinsipyo ang ginharian niya sa langit na naay prinsipyo mao gyapon sa yuta. Kaya ang iyang pagampo may ingin dito sa to gitudlo na pagampo. Thy kingdom come, thy will be done. Kung unsa ang pagbuot sa Ginoo mo'y matuman diri sa yuta. Okay. Karon, unsa man ang unang gitukod sa Ginoo? Kay kingdom man, duha man na sa Biblia ang kingdom. Kingdom of grace and kingdom of glory. Ang unang gitukod sa Ginoo nga kingdom, mao na ang kingdom of glory. Ang una niyang gitukod. Nanha pa ang kingdom of grace. Kay nga naman, tan-awon na to. Pagkasala ni Adan, si Adan man ang nakasala. No? Hisunod manggod siya kang iba. Kay pagkaon ni iba sa prutas, walay nausab. Pero si Adan na ang hingkaon sa prutas, nausab na tanan. Kay siya man ang crown king. Naaman sa iya ang tanang dominion. So pagsulod sa sala, gitukod dayon sa Ginoo ang kingdom of grace. Unsang kingdom ang unang natukod? Kingdom sa himaya. Pag kay kingdom, crown king man si Adan, so pagkasala ni Adan og ni Eva, the kingdom of grace was instituted immediately after the fall of man. So unang natukod ang kingdom of glory sa pangunguna ni Adan og ni Eva, pero nakasala sila, gitukod dayon sa Ginoo ang kingdom of grace. Og napulfill to didto sa kamatayon ni Kristo ang full na gyud. The kingdom of grace was instituted immediately after the fall of man, yet it was not actually established until the death of Christ. So ang full establishment of kingdom of grace dito sa kamatayon ni Kristo. Tinaw na siya. Karon, diri sa kalibutan, daghay mga gitawag nga government. Kay ang kingdom manggod na siya panggobyerno. Theocratic form of government, government mangyapon theocracy, di ba? O kanang totalitarian government o usa pa na siya. Daghan ang mga government. Kana nga mga prinsipyo sa Ginoo dito pas langit o gihatag kang Adan nga kingdom nay prinsipyo. Mao gyud na gikan pa sa sinugdan, gusto gyud na gubaon ni Satan didto pa sa langit ug diri sa yuta. Muna paningkamutan gyud niya nga gubon kana nga prinsipyo sa ginharian. Kay destroyer man siya. Karon mao na siya nga prinsipyo i-misrepresent gyud niya ang tao sila Adan nga dili gyud sila kaila sa Ginoo, kay kung makaila sila sa Ginoo ma-misrepresent ang kingdom. Okay, dirita. So karon diri sa kalibutan naara gyud duha ka kingdom. So kana nga kingdom ang atong pagkinabuhi sa matag adlaw nagatan-aw na sa atong future kung asa nga kingdom ta padulong kay duha ra man ni ka kingdom. Unya ang kingdom ang God halimbawa wala magud ta kaabot sa mga nasod na kingdom sila kay king akuan man sa ato karon presidente, no? So kung unsa tong rules o mga balaod sa kingdom mo gyud imong buhaton kay kung naa ka sa unsa nga nasod ang naay king? Ha? United Kingdom, di ba? Kung unsa ang mga kinahanglan didto sa usa ka tawo na tuwa didto, pag dili ka mosunod, unsa may tabo nimo? Patay. Oh, pag gingon ang nasa hari na kini siya murag di ko ganahan sa naong ani, patay ni. Patay gyud ka. Oh. Karon, mo ni siya. Pag abot kang Abraham, gisaaran si Abraham na himuon ta kang dakong nasod. Oh, didto mahimo kang balaan nga nasod usa ka ginharian sa mga saserdote. So gikan Genesis, kingdom gyud na siya. Ka Abraham kingdom gyud na siya. Mahimo ka na peculiar treasure sa Ginoo. Ikaw gyud ang pinakataas sa tanang katawhan sa kalibutan nga mahimo kang ginharian og balaan nga nasod.
So balaan na nasod. Sa atong panahon karon, na ay 40 ka mga 40,000 ka mga simbahan nga nag-angkon nga sila ang tinuod nga reliyon. Oh. So, gikan sa kingdom, nasa church. So, derita. Pag abot ni Juan Bautista, unsa may gipreach ni Juan Bautista? Gipreach ni Juan Bautista, pag hinulsol ka mo, kay ang ginharian sa langit, haduol na. So, mo gihapon sa pagbabautismo. Pag hinulsol og pabautismo. Kay dili mahimong mahinungdanon kaayo ang pagbautismo kung walay paghinulsol. Mao na siya. Okay? Si Juan Bautista, pag abot niya, gibautismuhan niya si Kristo. Tapos, ang pagbautismo pa, dili bata. Kaya ang bata, dili pa man kailag sala. Ang bata, dili pa man na siya kahinulsol. So, ang kinahanglang bautismuhan, kanang kamaon na makaila kung unsa maayog dautan. Kung unsa ang sala, kung unsa pod ang paghinulsol. So si Kristo dako na siya nga gibautismohan. Okay? Karon, ang giwali ni Juan Bautista may tungod sa ginharian. Pag abot ni Kristo, ang unsa may giwali ni Kristo? Ingon dinhi, sukad ni adtong higayuna si Jesus misugod sa pagwali nga nag-ingon. Pag hinulsol ka mo, kay ang ginharian sa langit haduol na. So ang mensahe gikan pa kang Adan ngadto sa mga katigulangan puro gyud na ginharian sa langit. Atong masayran karon unsa ka importante ang ginharian? Kang Juan Bautista o kang Jesus Christ nga punto. Ingon siya kinahanglan gyud nako nga iwali kining maayong balita mahitungod sa ginharian ngadto sa ubang kalungsuran usab kay ako gipadala man sa Ginoo sa Amahan. So kinahanglan yun na I must preach the kingdom of God. Kinahanglan. No? Dili gyud ingon kung kailan lang gusto. Okay. Gitudlo pod sa Ginoo sa pag-ampo kanang ingon ang usa sa mga disipulo, Ginoo, tudlo imi unsa mo pag-ampo. Ang giampo gyud, ang gitudlo niya sa unang pag-ampo, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Unsa ang gibutang sa pagampo? Thy kingdom come. Mao gyud ang ilang gina-preach. Human, ingon ang Ginoo, but seek ye first the kingdom of God in His righteousness. Apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang ginharian sa Dios o ang iyang pagkamatarong o kining tanan igadugang ra kaninyo. Unsay unahong pagpangita? Ang ginharian sa Ginoo. Mauna siya ang iwali na makatapos sa buluhaton sa tibuok kalibutan. Unya moabot ng katapusan. Pangutana, unsa may prinsipyo sa ginharian? Kay dili gyud ta makaadto sa ginharian nga gitagana sa Ginoo kung wala ta kasabot kung saning prinsipyo sa ginharian. Unya, halimbawa, muadto ko sa ginharian sa Ginoo tapos wala nga ako gi-practice, wala ko kahibalo sa prinsipyo sa ginharian, wala na ko gikinabuhi ang prinsipyo sa ginharian. Unsa may mahitabo pag makabot ko didto? Ha? Mahimo lang kong samok-samok didto. Kaya wa man ako gi-practice. Oh, karon. Derita. Ingon diri. Let everyone who claims to be a child of the heavenly King seek constantly to represent the principles of God's kingdom. Unsay giingon? Ang matag usa kanato nga nag-angkon nga kita anak sa Dios. Padayon o kinahanglan gyud kita nga magrepresentar sa prinsipyo sa kingdom. Unsa man gyud ni prinsipyo sa kingdom? Kay balo mo kung sa prinsipyo sa kingdom, ato nang basahon karon. Ang prinsipyo sa kingdom mao ni sa Mateo 5. Kanang gitawag na beatitude. Unsay prinsipyo sa kingdom? Ingon diri bulahan ang mga kabos sa espiritu kay ila ang ginharian sa
langit. Unsay but pasabot? Poor in spirit. Kana bang nanginahanglang ka kanunay sa espiritu? Unsa na espiritu? Mao na siyang Espiritu Santo sa Ginoo, kay kung naa Espiritu sa Santo sa Ginoo, ang bunga ana mao ang gugma, mao ang kaayo, di ba? Pailob, di ba? Mao na siya na kinahanglan ato yung hunahunao na pobre gyud tas espiritu. Dili ta mo ingon na kay balo naman ko ana. Una, ikaduha, kanang gitawag nga mourn. Ang mga gitawag bulahan ang mga masulubon kay sila pagalipayon. Bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. So dili di ta mahimong makabahin sa ginharian kung dili ta mahimong maaghop. Kaya ang kinaiya day sa ginharian maaghop. Unsa ning maaghop? Maaghop. Malumo, lalo mangguna siya, mapainobsanon, malumo, na. Usahay bangis man ta kung masuko na ganita. Yung siya, mugawas daw dayon ang mark of the beast. No? Masuko na ta. Sunod, bulahan ang mga gigutom og dihaw sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. So, ang makaadto sa ginharian sa langit, simple ra gyud kaayo unta kay gutomon ra ta og guhawon sa pagkamatarong. Sunod, bulahan ang maluluyon. So kining pagka maluluyon kinaiya gihapon ni na atong kat-unan. Kay nganong isugo man sa Ginoo na magmamaluyon ka, kay dili mo gud ta maluluyon. Sunod, bulahan ang adunay putli nga kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Kay kung dili ta makadto ta sa ginharian nga dili putli ang kasing-kasing nato, dili ta kadto. O kung makaadto ta, dili ta angayan didto. So gusto sa Ginoo na ang makaadto sa ginharian sa langit na ay putli nga kasing-kasing. Sunod, bulahan ang mga makigdaiton kay sila panganlan nga mga anak sa Dios. Oo, nagay mga tao akong na ilhan na bisan asa gyud siya moadto, dili gyud wala gyud magubot gyud ang kuan, ang usa ka lugar pag naa siya dito. Ngano man, troubler man. Pero diri bulahan ang mga makigdauton o kanang pacemaker, no? Sunod, bulahan ang mga gilutos tungod sa katarong, pagkamatarong, kay ila ang ginharian sa langit. So, sinsa may ganahan sa inyo nga lutuson? Sahay, dili na ba ganahan sa lutuson? Pero ingon diri bulahan ang mga tao nga gilutos tungod sa pagkamatarong. Bulahan. Og ingon pa, bulahan ang mga taong gilutos o gisultihan sa tanang mga dautan nga mga butang-butang. Kanang butang-butangan ka, tapos kita di gyud ta mo sugot anang butang-butangan ta. Ako maning gisuwayan sa akong personal na kinabuhi. Kanang naagyug ka untay pangatwiran ba? Kanang ang iyang pangatwiran weak, tas naagyug ko'y pangatwiran na makapamatuod yun ko na ang iyang gisulti, di gyud tinuod. Pero tungod kay iya kong gipakauwawan ba? Akong giobserba na akong galingon, mura sa akong kasing-kasing murag gikumot na murag nagdugo sa sulod. Ana? Na pwede man gyud unta ako motubag. Pwede man ako i-depensa akong kaugalingon, justify, pero wala na lang ko ba? Ana? Pero sa akong pagkumura magnay nagdugo gyud diri na murag giana imong kasing-kasing na dugmok gyud. Ana. So mao na siya. Sulod. Ingon diri bulahan kamo nga sa diha panamastamasan
Mali ata tong. Ingon dire. Ingon dire. Ye are the light of the world. Makaadto ta sa ginharian sa langit kung unsa kita mahimong suga sa kalibutan. Oh. Inyong tan-aw nahimo katang suga sa kalibutan? Unsa maning suga sa kalibutan? Ang atong kinaiya. Sunod, ingon siya, let your light so shine before men. Huh? Before men, that they may see your good works and glorify the Father. So, usahay, mubuhat tag maayo, mo gani karon sa social media, no? Hatag, picture na ana. Kinahanglan ang mag-glorify, dili kita nga nagbuhat og maayo, kundi ang Amahan. So, sa bisan unsa nga mga higayon na makahatag ta, makatabang ta, kinahanglan ato yung i-sure na ang Ginoo nag-glorify, dili kita. So, muna siya ang kinaiya, naggusto sa Ginoo. Sunod, ingon dire, bulahan, ingon dire, kung dili mo labaw ang inyong pagkamatarong sa Pariseo ug Eskriba, wala gyoy paraan nga makadto ta sa ginharian sa langit. Wala siya laing pamaagi. Unsay buot pasabot sa dili mo labaw ang inyong pagkamatarong. Kunwari, ang imong pagkamatarong dili mo labaw sa pagkamatarong sa Pariseo Eskriba, unsay giingon? Wa gyoy, di gyud ta makadtog langit. Unsa may buot pasabot aning di kung dili mo labaw ang pagkamatarong. Dili ni siya ingon nga abtik yung kam sa arguments. Dili ni ingon na abtik yung kam mo debate. Mo depensa sa kamaturan. Kaya ang kamaturan mo barog mangyud na siya sa iyang kagalingon. Ang buot pasabot aning bisan kinsa nga dili maka mulabaw, buot pasabot pagkamatarong ni Kristo. Ang kinaiya ni Kristo. Kundi mulabaw ang pagkamatarong nato sa Pariseo Eskriba. Sunod. Kining principle sa kingdom, kuara ni siya ba kanang practical gyud kaayo. Kay kini nga mga kinaiya, ma-encounter nato ni sa adlaw-adlaw nga ato na pagkinabuhi. Di ba? Sunod. Kung muingon gani ka sa usa ka igsoon nga raka, saning raka? Kuanggol ka. Unsay ingon? O buang ka. Unsay gingon? Mahiagom sa si kalayo, sa hell, sa impyerno. Musulti ra gani ta kay kana nga pulong dili na pulong pangginharian. Kana nga pulong pag didto na sa pikas ginharian. Naidaghan mag-ingon na sila daw nagasulti sa mga pulong sa ginharian pero pinaagi sa ilang buhat didto dai sa pikas ginharian sila. So dire, bisan sa pagsulti og dili maayo sa imong isikataw, mahiagom sa impyerno. Okay? Ingon dire, ayaw pagbalos og dautan sa dautan. Kung sagpaon ang imong pikas, imong aping, imong tuong aping, ihatag nimo ang pikas. Kinsay nakasuway na sa inyo dirig sagpa? Nasagpa ba? Nakasuway na mong sagpa? Ha? Ako nakasuway na. Kusog kaayo. Bungugod. Oh? Dili maayong masagpa ka, Kanag yung literal na sagpa, dili ka na shooting ra, pak, dili. Sagpa yun na kini, Dili kini. Kini ba? Kusuga po di ay, murag kusog pa matusumbag. Kung, ingon diri, ayaw pagbalo sa dautan, og dautan. Hinunua, dauga ang dautan, pinaagi sa pagbuhat og maayo. Kung sagpaon ka sa imong tuo, ihatag ang pikas. Unya, maka agwanta ta na. Ha? Kay kung di ta kagwanta na, mubalos magyud ta. Gitudlo lang sa Ginoo
nga bisan unsang buhaton sa imo na di nimo gusto, di gyud ka mo balos og dautan sa dautan. Kay dili nimo madaog ang dautan sa pagbuhat sa dautan, kundi madaog ang dautan pinaagi sa pagbuhat og maayo. But pasabot, mahunong lang ang sala, mahunong lang ang pagbuhat sa dautan kung imong baslan og maayo. Sama na siya. Okay. So muna gitudlo sa Ginoo. Kung buhatan day tagdautan, ang prinsipyo sa kingdom nga mga taong makaadto sa ginarian, dili mo balos og dautan sa dautan. Kundi ang balos, ingon gani sa Ginoo, hinunua mga hinigugma, ayaw mo pamalos. Ihatag sa Ginoo ang Ginoo ang mubalos. Kay kung ang tao mo balos sa dautan sayang isig ka tao. Halimbawa, buhatan ka og dautan. Ingon ang Ginoo ayaw og balos. Ayaw og balos. Kay balos sa ang Ginoo, halimbawa, si Barsam, bubuhat ko sa iyang dautan. Ingon ang Ginoo, mga hinigugma ayaw mo mubalos, ako ang mubalos. Kay balo man ang Ginoo nga si Brother Sam ang ibalos niya sa ako, kay balong Ginoo na dautan gihapon. Ang Ginoo pag moingon siya ako mubalos, ang Ginoo maayo man siya. Unya ang balos sa Ginoo sa tao unsa man. Ang tao mo buhat og dautan, ang Ginoo mo mubalos siya maayo. So mao na siya, okay? Sunod. Kung kuhaon ang imong biste, ingon dere, kung kuhaon ang imong biste, ihatag pati ang imong kupo. Kisa may nakabuhat ana. Mabuhat lang nato na kung makakato na gyud ta sa prinsipyo sa ginharian. Kay kuhaon gani imong kupo, tapos mahal imong palit, amo to dayon ta sa kapitan, dito dayon sa barangay. Ihusay, patawag dayon. Pero dire, ang prinsipyo sa kingdom, kung kuhaon ang imong kupo, imong biste, ihatag ang imong kupo. Sunod, ingon dire, kung naay mangutang nimo, pautanga. Ha? Ha? Kung naay mangutang nimo, siyempre, nagyud kay kwarta. Oh. Sahay mag-away gid mi sa akong asawa. Kay nga naman, nahimuutang sa ako, tapos kada tagahanan na ba mo utang, di gid mo bayad. Oh. Tapos may ra ba gyud mo mangutang? Ingon ang ako asawa, unya na lang og kinahanglan og mga kinahanglan nato og kwarta sa school sa imo anak. Tapos kinahanglan nato yung kuna, wala pa man mo abot. Kini manggod mo gyud ni siyang kinahanglan karon. Kay karon man niya kinahanglan, kita wa pa man ta nang kinahanglan ron. So ako na siyang ana. Oh, ingon siya, unsa na lang kung ugma kinahanglan nato ni. So, wa tay mahimo kay siya man ang nanginahanglan. So, mao na siya kung naara pod. Pero nay nangutang na pwede mangutang kay og 3,000 kay naman po'y nangutang sa ako. Iya pod pautangon pero ang iyang pautang iya pod utangon sa usa ka kaigsoon nga. Adi ko ay. Oh, kay iyang gipasa ang screenshot ba. Brad, pwede ko mangutang nimo og 3,000? Kay iyang gipasa ang screenshot namong ginangutang pod sa ako, akong tabangan. Pero ang iyang itabang, iya po inutang. Karon, ingon dere, higugma ang prinsipyo sa kingdom, higugma ang inyong mga kaaway. Iampo ang mga curse you. Kanang may maraot nimo. Iampo, dili ni ampo na Ginoon ta makuan sila. Iampo nimo na sila panalanginan sa Ginoo. Buhatig maayo ang mga taong nasuko nimo. Kung dili nato na siya mahimo, mga kaigsunan,
wa gyud tay lugar sa langit. Kay ang makasulod lang gyud sa langit ang mga taong adunay hing-ani nga karakter na makamao sa paghigugma sa dili lababol ba. Kay di man kasugoon sa Ginoo na higugmaon nimo na siya kung kaibig-ibig yun na siya, kung gigugma nimo. Kay ang opposite man gud sa love, hate. Subot pasabot gigugma nimo to bisan hate ka. Mao na siya na ang makaadto sa ginarihan sa langit adunay ganani nga kinaiya nga higugmaon ang kaaway, iampo ang mga nanghimaraot, buhati sila og maayo kadtong mga taong nasuko nimo, iampo sila kadtong naglutos nimo. Mao na siyang kinaiya nga haom didto sa ginharian sa langit. Sunod. Unsay giingon sa Ginoo? Ingon siya, busa kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga sa langit. So gusto gud sa Ginoo. Karon, ingon siya. Dirita. Pagpasaylo. So kinahanglan magpasaylo. Sunod, ingon dere, okay, magpasaylo. Sunod, kinaiya, magtigom og bahandi. Ayaw kamo pagtigom og bahandi dito sa diri sa yuta. Kay ngano, kana siya tayaon ra na siya or maguba ra na siya kay diri ra magyud niya sa yuta. Kay ang imong flight didto man sa langit. Di man na madala didto sa langit, no? Bisan unsa na pagkadaghan. Sunod, ay ingon diri magtigom ta og mga bahandi ngadto sa langit. No? Kay kung asa gani ang imong bahandi, tuag gihapon ang imong kasing-kasing. Mao sa atong lesson na kung ang kwarta mahimong hindrance sa atong pag-alagad sa Ginoo, babag. Mahimo gani siyang babag. Ingon maunay kaaway sa imong kalag. Bisan unsa nga butang nga maka-attract sa imo para makapalayo sa Ginoo, that is the enemy of the soul. Kaaway na sa atong kalag. O unsang mga butang nga makababag sa atong pagpangalagad, mao na siya atong Dios. So, ingon sa Ginoo, gitudlo niya nga ang mga taong makaadto sa ginarihan sa langit, dili mo hukom. Ingon diri, ayaw kamo panghukom sa uban, aron dili kamo pagahukman. Kay ang paghukom nga inyong ipakanaog, mausab ang igahukom kaninyo. Og ang takos nga inyong ipanghatag, mao ang usab ang takos nga inyong pagadawaton. Mao na siyang giingon na, kung unsa imong gitanom, mao gyapon imong giani. Kung muhukom ka, daghan gihapoy tawo muhukom nimo. Kung di ka gusto, hukman ka, ayaw pud panghukom sa uban. Ngano man, kay dili man ta mga judge ra man gyud ang muhukom. So, kining nga kinaiya ni Kristo, dili niya isulti na, Bradamin, ayaw panghukom. Ako lang kay Dios ko. Dili na kinaiya sa Ginoo. Muingon siya sa tao, tudluan ta ka na ayaw panghukom kay di gyud ko muhukom. Di man muhukom ang Ginoo sa tawhanong paghukom. Ang muhukom mangyod kay moingon man sa 2 Corinthians 10 na 10:5 na muatubang tatanan sa hukmanan ni Kristo. Ang bud pasabot, ang muhukom manggod ang kamatuoran. Ipaglaban ra ta ni Kristo sa hukmanan. Ilaban ta niya didto sa hukmanan. Karon, ayaw mo panghukom sa uban. Sunod, mauni. Ingon diri, muni gitawag na golden rule. Ang golden rule mauni. Busa ang tanan nga mga butang nga buot ninyo nga pagabuhaton ninyo sa mga tao, buhata usab ninyo kanila kay mao kini ang kasuguan og ang mga manalagna. Unsay buot pasabot? Mao ni siyang gitawag na golden rule.